Huy, gutuma oy. Ganina pa ko way pamahaw. Lisuda gid aning way kwarta oy. Tuwa man untay daghang bugas sa amo, akaso kay mais na giniling pod lagi. Inigkaon nimo mo sangit sa tutunlan. Nya inigkalibang pagyud nimo. Sakit pagid kay sa lubot. Matay unsaon ka nako ni ani. Gusto mungadto day ko sa akong amigo. Basig naa sila'y humay. May nang humay kay hanoy kay pagkaon nimo. Ang murag ka uwaw mampod. Bahala na. Mungadto gid ko sa ilaha. Wa na ni uwaw-uwaw karong panahon na. Mungadto gid ko. Ako'y pugring alindahaw, dahaw-dahaw. Sa huyo-huy gianod-anod, anod-anod. Uy, si Giovanni man ni. Unsa ka na iyang gikaon? Sakto gigutom ra bagi kaayo nga tuon kay ko ni. Hoy, Jeep, na day kay gikaon? Dai ko bi. Kuha pa maginis sa kuha, pangayuan pa noon nimo. Sige na, Job. Bisag duwa ra gud ka buo. Wa mga ikunangatag sa kumangod sa ima Panginoon. Grabe pug ka, Job, oy. Mura man kag dili igsuon. Oy, kanus aman di kay nagsuon. Igsuon ba yata, Job? Nakalimot na day ka? Wa ba ko'y kaliwat na murag iro ang naong. Sige daw, kung mag-igsuon man kita. Unsa may ebidensya nimo na mag-igsuon ta? Maong mag-igsuon ta, Job, kay kana imong lula ug akong lula, magbakas man na og serbisa sa una. So, mga tawa na taan eh. Sama ng kanta ni mo ay kaya bagman. Unsa ba kanta day? Ikaw kuno kanta. Inani Tururut tut tut turut. Katawa lagi ka. Ay sige katawa kay mamang gusto. Naunsa man imong nahumbay mura man nagmatsag iring. Kuan lagi bay? Kay kanilaging lockdown ba unya? Wa tay laing pangita og naatay gustong paliton, dili ta kapalit. Sus, kwarta ra day mo problema. Dauban sa mua kay mamakla ta. Binuang man ang imo bay. Sus, bisag pobre rami pero dili ko kay bawo mamayot oy. Mas maayo pa sigurong mamagol ko kontra ana mamayot. Sa bagay, wa mo patol si mo ang bakla. Kinsa bon mo patol nang naungan nimo ay? Mura man nagkinumot sa agta. Unsa man ang istorya nimo bay? Murag dili naman na maayo, murag lain naman kain ang istorya ha? Unsa man? Hingari lang gid mo para yaga-yagaan ko. Tarong-tarong nga biyan inyong istorya kay ako gani masuko ron. Na. Ambot lang, mangambot na lang gid ko daan. Hoy, ayaw mo pag-away kay magmanghod na mo. May pagmanguha lang tanyong bulawan. Unya, asa man ta manguha? Kaila mo kan GR? Mauna na dato na kay nakakuha man na siya bulawan. Oo, day no. May paani, nga tuon na to ilang gikautan ba sinapay nabilin. May pag-atong adtuon, sakto kaayo kay nakadako og guna. Oh. Uy, ngano may damang kang guna? Pasig manigbas ka ha? Oh, dili, oy. Dito man ko kugikan sa umaga nina, maong nagpahuway ra pug ko dinhi. Mao ba? Tara, nagtuon na tong gikautan nilang bulawan. Na. Sus, may untag makakuha tag bulawan no kay harong dato na tanong. Gani, o gani. Kaanta no. Swertihan ta na to. Hoy, asa ba mo? Mungadto mi sa buntod kay manguha mig bulawan unsa man muuban ka? Bulawan. Kay gaman, usa pa ang bulawan. Ay, basi daig makakita mig bulawan ug mo makakita mi mo dato na mi.
Ay sus, makakuha mong bulawan eh. Kapoy-kapoy ra mo kaut, may pagmalibang. Jesus, ug makakita mig bulawan. Dili gid ka namo bahinan. Ay sus, kung makakita mo bulawan, kauna ko na akong tae. Pagdalibay kay para makita na Apurado natong ka man gold bay. kayo, ay. Mura man kasi pare tutong. Magdali gid ta kay para makita dayon natong Ang dali, apurado na sila. sus bay. Kung tinuod lang lagi na naa diri gold bay, mutabang gid ko sa mga pobre. Ang way kabaw, hatagan ako og kabaw. Ang way asawa, hatagan ako og asawa. Ang way anak, anakan ako. Sus, dali abay, murag hapit na bay. Hapit na bay, oh. Sige, dali abay. Hala, murag mao na. Murag mao na ginabay ang bulawan bay. Kitaan bay, nagdulaw-dulaw na bay, oh. Bay, nagdulaw-dulaw na bay, oh. Isa pa bay. Murag tae man ni bay. Simuta gani bay para sigurado. Mura tayo, bay. Tilaway ka na, bay, para sigurado. Matay. Tayo yun. Muray gidangat ng kinabuhian eh. Ako'y pobreng alindahaw, daw. Sa huyoy, agoy, murag lamulampas ko dapat. Aksyon. Unsa ba ebidensya nimo mag-igsuon ta? Action. Unsa ba ibig sabihin na Action. unsa ba ebidensya nimo na mag-igsuon ta? Taskid. Di, lakaw sila nga rin. Usa man imong kanta. Ay, O niya na, murag kahinay, layo ran. usa man imong kanta. Ay, kaya bag manana. Nag-urong mo. Takdong bay. Takdong bay. Takdong bay. Oh my goodness, takdong. Ay, kapotot ni ka. Ay, di ka abot pa. Ay, tagi sa potot. Ay. Kaya bag man imong kanta. Oy. Kulimot ko. Tururut tut tut turut. Usa man ang kanta nimo. Ay, kaya bag man. Way mo orong. Tuturut tut tut turut. Usa man ang kanta nimo. Ay, kaya bag man. Oh, ikaw kuno kanta. Usa na pagkanta day. Inani oh. Tururut tut turut. Sus, kwarta na mo problema? Uban sa mua mamakyat na. Sus, kwarta na mo problema? Da uban sa mua kay mamakla ta. Sus, kwarta na mo problema? Sus, kwarta na mo. Sus, kwarta na mo problema? Tali uban sa mua kay mamakla ta. Mayot man. Unsa man? Hingari lang gid mo para yaga-yagaan. Tika Ismail. Unsa man ang istoryahan nimo bay? Murag lain namang makata. Unsa man ang istorya nimo bay? Aksyon. Unsa man ang istorya nimo bay? Murag dili naman na maayo. Langan no makakat. Hoy, ayaw mo pag-away kay Hoy, ayaw mo pag-away kay Pagdalibay kay para makita na natong gold bay pagdalibay. apurado ka man kayo. Mo ra makisipan tutong. Sus bay, kung tinuod lang lagi bay nga na ay gold diri bay. Mutabang gid ko sa mga pobre. O Ang sige. kanang kuan, ang way kabaw, hatagan ako og kabaw. Ang way asawa, hatagan ako og asawa. Sige, kapkabildo. Sus! Yan. Sus bay, kung tinuod lagi bay nga na ay gold diri bay. Mutabang gid ko sa mga pobre. Ang way kabaw, hatagan ako og kabaw. Ang way asawa, hatagan ako og asawa. Anong katawa?